man! Ipabuto di. Mas nindot yun ang pabuto, ma'am, kay New Year man karon. Ipabuto. Ang ubo. Ipabuto ang balon. Ang kanindot. Sanibuto. Pabuto, uy! Sa sud or sa gawas? Pabuto. Ang unsa? Ang angay pabuton. Di pabuto. Kay? Kay maka-injury. Sa gawas na dapat ipaboto, sir. Kay? If sa sulod kay kanang kuan, makasama sa mga tao. Ipabuto. Kay? Nindot man. Asa sa gawas sa sud. Pwede ra sulod. Kay? Nindot sad siya. Ipabuto, di pabuto. Ipaboto, sir. Kay? Para bibo. Ang? Sa gawas? Sa gawas sa sulod. Sa sulod, para bibo. Ang fireworks. Ipaboto. Kay? Para maluwa. Ang paboto. Kay? At tuloy sa gawas para bibo ang mga tao. Saman!